O atong pamalandungon Pastor Bangkid na buhi ni Belsasar, ang anak ni Nebuchadnezzar. Wala siya kakaton sa iyang pagkinabuhi nga mapainobsanon. Wala siya kakaton og leksyon gikan sa iyang amahan nga si Nebuchadnezzar, King Nebuchadnezzar. Kaya nanumdumta nga kadto bitong panahon nga sige sag-ingon nga ako ang nagapatukod din ni akong giharian ana di ba na nakadumdumta nga niagi sa pagkabuang kaon sa mga sagbot. Murag akong ma-imagine back if we are only learning a lesson from the past, dili unta tingali to mahitabo sa kang Belsasar nga ma-end up ang iyang kingdom, although part of history, fulfillment of the prophecy. So very proud kay sila sa ilang kadaugan sa pagkungkir sa mga neighboring countries. Tungod mangkod no, imong kuaon ng history sa Babylon. Bisan pag 20 ka tuig nga hulaw, di gi sila mabalakay kay grabe daghana ilang pundos pagkaon. Bulawan pa imo perti daghana. Makaisunod ako to, i-remind ako ba sa atong leksyon nga kana bitaw mo bati digid ka nga naana nimo tanan, dili na ka magkinahanglan Ginoo. Bantayanan gyud na makigsunan. So usbon ako, dili garantiya nga naana na to tanan nga dili gyapon maabot ang mga pagsulay, mga kalisod sa atong kinabuhi. Daghang kay salamat no. Niabot na mga kaigsunan sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon. We will take a break o kayo moghawa diha mga kaigsunan, mo balik dayon kami tapos hindi mo buo nga pahinumdum.